Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Baybay City Lady. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joyce. Recorded by X Thunder Gaming. Day Joyce, akong gitrabahoan dito sa Cebu ba? Nagkinahanglan og trabahante. Unsa man matrabaho ka? Unsa man sang trabaho aday, day May? Karinderya man na. Mag-serve ka sa mga customer, unya hugas plato. Mao ba? Unya nga tong puy-an ana? Ay, way problema day, uy. Stay in man. Unsa man, matrabaho ka? Sige. Mukoyo ko nimo day. Pero manangid lang sa kunilang mamagpapa ha. Cebu? Opa, maado kog Cebu. Mag-unsa man ka dito sa Cebu, nak. Manarbaho ko ma. Kinsa may imong kuyugan? Si May pa, ako amiga. Pa, sugot na pa ha. Ngala, sige. Pero pag-amping baya mo dito, ha? Opa, salamat inyo ma, pa. Nga inyo gyud kong gitugtan nga makaadto kog Cebu. Hi, te. Mo ni akong giingon nimo nga akong pasulon og trabaho, si Joyce. Day Joyce, ang atong amo, si Atilin. Hi, te. Hello. Sige na. Ipahimutang ng inyong mga gamit aron makakaon na mo. Sige na. Sige, te. Sige, te. Day May, dagan man lagi customer din hi. Daghang mga on din ni Day, uy. Dili pa na mao. Mapunan pa gyud na inig panggawas sa tong nagabang din hi. Aw, naapagiti na sa gipaabangan, day? Naa, Day, uy. Tuwa sa unahan. Unya ari tong mga on din hi. Mong pangandam na lang diha, kay sigurado yung mabisi na ta ini. Sige, day. Unsa man, okay na ka? Okay ra, day, uy. Unya, wa ka kapuya sa tong trabaho. Wa man. Kay na may time nga makapahuway pud ta. Parehas karon naka-relax ra ta. Kay usa ra ka buka nga tong customer. Day, kana bang lalaki nga nagkatawa ba? Nga naman. Kinsa ni na siya? Aw, si Carlos man na. Asa man na siya nagpuyo? Nara na din sa boarding house ni Atilin. Nga naman di ay? Nahibong lang ko ba? Kay, samtang magkaon gani siya, no? Magsigisig tanaw og salida nga cartoon. Nyawa pag siya tarong ilistay. Ingon ana gyud na siya, uy, basta may trabaho. Pero kung trabaho na siya, lahi ka na yung porma, uy. Joyce, Te! hain man si May. Ay, dali na mo, mga una ta sa tangwa pa'y customer. O, te! Magawas na ko. Naano ba ka si May sa ubos? Hala? Si Carlos man ang nigawas siyang kwarto? Hala? Nakapurma naman yung tawhana? Nakailis na magtarong? Wa man managad. Kwapo man din yung tawhana kung makapurma lang. Kalitan sa kuda. Huy! Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Kuyawan ako ni mo, uy. Abi ba na kog tuwa na kasubos? Naunsa day ka?
Ano na to, lala man ka? Ha? Aw, oh, wa day uy. Ay sus, wa good in town. Mura mag-na something nimo. Noon sa kadiha? Nilabay lang gani si Carlos. Ningon anak dayon ka. Sa tihiragod ko, be? Ansa man? Naibog kang Carlos, no? Ha? Ibugod taon. Kaluoy ka na ko sa kon, makagusto ko niya. Dili giti nga mahitabo nga iyang tugbangan ang akong feelings. Maayo kay nahibaw ka, anak, day. Masakitan na ragyod ka. Kay abi nimo, nindot pa nagtrabaho. Professional na. Dili gid mahitabo nga lingion ka, anak. Mao gyud day. Kay bawas ako kung asa ko mo lugar day uy. Oh, maayo hinuon. Mao gani. May, Joyce! Ah. Dali na mo! Dali na, uy. Mga na ta. Day, si Carlos, mukhaong tingali na. Ikasi serve niya, be. Kay busy ko. Okay day. No probs. Unsay mong order, sir? Bago ka din eh. Yes, sir. Ay, pag-share na ko eh. Carlos na lang. Masa di pangani mo? Joyce. Kinilang ako, Joyce. Joyce, Sunday man ron. Dili ka mo suroy. Ni suroy man si May. Ay, dili lang ko ti uy. Manglaba pa ko kay nakoy daghang labanan good. Ay na, sige. Ikalay bahala din ha. Kay madto kong lapu-lapu. Daawon ako tong akong anak. Sige te. Takandakan yung kog bulingon da. Oh. Hala. Tama sa nagbulingon si Carlos. Manglaba ka? Oh, manglabas sa ka? Punta. Pero, kunya na lang eh. Okay raman gud kun magdungan ta. Dako bitaw og space ang labanan. Bitaw. Sige. Okay naman ka. Okay ra uy. Sige. Magdungan ang tagpanlaba. Mayos rin noon nga. Nako'y kadungan aron wala eh. Nako'y kasulti-sulti. Mao ba? Nagkasulti-sulti gani mo ni Carlos? O day. Unya? Okay naman siyang ikasulti day. Kinahanglan lang gyud nga imo siyang unahan. Na. Basigasan na napaingon ang iyong panagsuod, ha? Basig, may gugma kang Carlos, ha? Saba uy. Joyce, pakanara ko daan kay mulakaw ko. Asa man day ka? Dako malaki ng bag nimong da. Upauli ko sa mua sa buhol. Ha? Ato na kasbuhol? Dili oy. Mubakasyon ako dito pila ka adlaw. Pero mubalik din ko kay nabe din hing akong trabaho. Unya, kano sa man ka mo balik? Kwan, sa sunod adlaw ni anak ko. Pagpalit og kalamay bi. Ako lang kang bayaran. Oh, sige. May problema. Day, Diin man eh. gikan man ni Carlos. Ang imuha ko na nagipapalit. Naana di siya day? Naabot naman siya. Pero, duty naman. Wa masagog kaganiha pag abot niya. Na makigipalit. Ako raw niya siyang bayaran ini day. Ayun ako bayari ato eh. Ha? Nga naman? Ako na itong pasalubong mo. Pag sure uy. Lagi. Sige, good. Thank you ha. Ha? Mupauli na kas ato day? O, day. Papaulion ako sa mga ginikanan, uy. Wala magoy makatiman nila. Mao pa. Ikaw, ganahan pa ka dinhi? Dinhi na lang ka. Ay, mupauli na lang sa kuday uy. Dugay na sabi kayo kung wa makauli sa ato. Sige. Mamauli na lang ta. Pila na kabuan ang nakalapay. Sukad nga na uli ko din sa amo. Nagtuog yung kung nakalimot na ko ni Carlos. Pero, wa pa man di ay.
Isa mo taman hinuon ang akong kamingaw niya. Gugma na kining akong gipati niya. Daan pagid lagi ko. Manahigugma gitong Carlos. Wa din ako tuyo, aday, uy. Sa sinugdanan, okay pa man to nga. Nga friend ra ang akong pagtanaw niya. Pero sa kadugayan, nahigugma na gid ay ko niya, day. Day, tabangi ko. Unsi akong buhaton. Muni ako ikatambag ni mo ay. Chati si Carlos kung ano sa man ang imong feelings niya. Muraglain man tingali, day, uy, kung ako mag-una-una. Day, okay ra gid na. Kay karong panahon na. Ang babae na mo imong himo og first move ngadto sa lalaking ilang nagustuhan. Day, Pero mausad lagi. Ayaw pag-expect ka nga magustuhan sab kaniya. Dawat ako noon sa ang mahimo niyang reaksyon. o, day. Carlos, pasensya na ha. Gusto lang kong mahibaw ka nga may feelings ko nimo. Sukat pa sa una. Bahala na. Ako na ning isend niya. Nireply na siya. Oh. Emoji nga okay. So, igo na ang akong pagpakabuang. Dili na ko. Kinahanglan akong makamove on. Kaya wag na po'y pag-asa ang akong feelings ni Carlos. Once I had a secret, all too soon Usahay, my secret magdahom ta nga atong magustuhan. Makagusto sag nato. Pero wa di ay. Kanimo, Carlos, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makakita kag babae nga para gid nimo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni Joyce nga tika Bye-bye City Lady uban sa awit ngayon gipangayo. Awit nga nagulahan Secret Love. now I shout it from Agi gibahatan no do sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalang mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.